Oh mga guys, aduna say laing benepisyo mga guys sa ahos. Kay gawas nga ang ahos adunay mga laing tambala no. Bisan ang hybrid makaayo ani mga guys kung iyan ning usapan. Ahos na ahos eh. Ahos, gipanitan nga ahos. Oh, ang ahos usab mga guys no. Tambal usad sa mga bun-e no. Bun-e. Pag humani mo kaligo mga guys, ang usa ka buk ahos inudnod sa imong bun-e hantod mamula siyag maayo. No, human kag kaligo ha, gikan nakapanabon limpyo na kay ka. Ang usa ka hutong sa ahos, ang usa ka buk nga ahos inudnod sa imong bun-e. Ayaw undangi hantod nga mapula gid siya, no? Oh, inudnod siya humag kaligo nimo no. O sa another nga mga adlaw o another nga mga oras, kung matulog na pud ka mga guys no, gikan ka ng buntagan naligo kay inudnod nimo hantod mo pula siya. Inudnod gid maayo kay laton man nimo siya maayo no. Inudnod gid maayo, no? Hantod mo pula kay mo na mo patay sa kagaw sa imong bun-e. Ha? Mo na mo patay sa kagaw sa imong bun-e. Pagkagabi human pagpanghugas sa imong bun-e nga part, inudnod na sag maayo hantod mo pula, no? Kay mao na siya antibacterial ang usa ka ahos, no? Bisan sa katong sakit nga kalugo. Kining ahos grabe kay epektibo gawin sa kulugo, no? Hantod nga mo init sag maayo, no? Kay grabe siya mo patay og kagaw kining ahos no usa lamang kabuok humag kaligo nudnod pagkagabi nakapanghimasa nakalimpyo na ka nudnod nga taman sa ginhawa nga kanang mupula na ayha nimo undangan ana ang benepisyo sa ahos usa lamang kabuok. Kini si Richard Gomez, like, follow and share Richard Gomez TV. Salamat.